Mapahimuslan na ang Satellite Office sa City Disaster Risk Reduction and Management Department kung CDRRMD, human gibuksan ni Mayor Clarix Uy kauban si CDRRMD Department Manager Nick Habagat adlong Lunes, Enero 12. Ang pagmugna sa maong Satellite Office alang sa CDRRMD Aura Rescue 911 aprobado sa mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Council kung CDRRMC pinaagi sa usa ka resolusyon sa milabayng mga tuig. Tumong sa maong proyekto ang paghatag og timely response sa bisan unsang matang sa emerhensiya sa esteng bahin ning syudad. Sanglit nakasinati na og kabug-aton sa dagan sa trapiko ang dakbayan. Kainumduman nga himutang ang buhatan sa CDRRMD Aura Rescue sa sentrum bahin ning syudad ug minungdanon ang response time sa mga emerhensya alang sa kaluwasan sa nanginahanglan ug usa ang distansya ug trapiko sa mga issues nga angay tutukan. Matod ni Habagat nga strategic ang himutangan sa Barangay Agusan alang sa esteng bahin nga maoy motubag sa mga medical nga panginahanglanon ingon man mga posibleng pagbaha o urban flooding nga nasinati na. Dugang ni Habagat, adunay ambulansya ug mga personay sa CDRRMD nga maoy motutok sa satellite office. Salamat kayo sa tanan nga dili nato sayangon ang nindot kayo nga building unya kulang hinay ta motubag sa serbisyo nga gikinahanglan sa katawhan. Kinahanglan bagay gyud ang tanan. So salamat sa tanan. Ang Satellite Office adunay respondents quarters, emergency medical services, ambulance, heavy equipment ug uban pa nga makatabang sa pagresponde sa mga emerhensiya sa mga barangay sa esteng dapit. Uban sa kamera, June Cañete, kini si Lawrence Macale alang sa City Hall News Update.